Good morning guys. Deslik siyang pukaw kay mamahaw na. Tagdugay ni mamata. Magtsali kay klase. Uy. Uy, wala kagwak-wak ka? Uy. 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 Bako da kay magmahaw na. Mular ka na mong lula Manila. Uy. Mular ka na mong lula, uy. Nabi, kay magkauna kay magkatad bukus. Ang lula. Larga na sila ron, mingo no dali. Nabi. No. I know. Uy, bakod na. Uy. Gitik. Uy. Gigit ang nagpanti oh. Hello guys, di ako sa Rosada. Bakog ligo. Ligo ni atong pagka sa puton. Bitaw. Kuanday guys, di ako sa Rosada kay nahuman ako hatod sa ang inahan. Tuan na nilarga na, tapos balin siya. Diretso na to si Jag Manila guys, ugma pohon ijang flight. Mingaw na kaado dari. Karidit ra kaado bakasyon. Waray pila kasi mana. Doon pud ganiha murag gamot ang kasing-kasing kay arang hilak ni Jaja. Inga ko si Jang Liksi. Inga ko pud na. Dari ko guys kay mananaw na pagugnay kapayas. Tas Liksi dadto. Nako dari. Daghan nagkuas among silingan patula. Gugas sa pagkugas na. Nga nito ko basta di pakulugon. Gugason. Manggawas ang mga gugas na lagi daghang hinog kapayas. Tapos na naispalijahan na mutos sa mga bunga. Laay kaado dari. Ugma day pohon magkuan kuang Liksi mga module karon daghan nagmodule. Daghan kadug module si Liksi guys kay man sila klase sugod sa Lunes. Ilang klase karong Huwebes na pohon. Daghay module gipang pasa. Magpakinanglan pa ko mag-wifi ugma garong kit-an to na nas GC man gipang send sa ilang ma'am. Malagi dari guys, mingaw na kayo kaya nang larga na sila. Kami na naman nabilin dari sa bahay kasi tiri to sila purami sa tiali trabaho. Di arag kuan guys. Di arag sa puton. Ya, ano man magikaan bi? Grabe ka snack ni murong adlaw. Grabing kasa ka ato kag snack bi wan tay klase bi. Snack buntag, snack udto, snack hapon. Nagtarag nani. Taraga na aron di ka matilakoy. Giin sa kasi mong lula, bigigakas ka ganina ba? Minsan man siya pag-ingin, pag-istorya. Namuna, baka ka nagkuan-kuan ka ng bubulgam. Minsan siya pag-istorya ni mo. Balik pa daw sito. Diyan sa pa. Gapon, gitagaan kag 500 gapon. Wa, ito bang ipalit o biskwit? Oh. Taka man ka. Ngawa na, uy, magbudjul ra ba bihar, daghan ra ba kag module bi? Ikaw, Adjol. Gamay na imong grado sa Pilipino.
Tulo to ka grado imong ninggamay. Ikaw module, ako ba estudyante? Wala. Matuon ra ko og di ka kamao. Pero di ko mo module tanan, ikaw magsuwat dadto. Unsay imong mahibaw ag di ka mag Haaman. agang tas dadari cellphone mo signal pag maagahang nang kang giputos guys kay dako na kadyo lami na ni sa humbaen asa ning payelo-yelohon kay lami gumbag nang kang kanang buwang na ba kay lami giliso Kana ma? pughad agkang kuya adyo pang giputos dako na pod ning liot na sako nga kanang sako bitaw sa simento guys ning liot na siya. Wakoy laglaag rong adlaw, igo ra ko ng katad sa ina, kaning larga naman. Nja, ugma alas 10 bigro jang flight. Nja, nagkatad po kong nanay, kay nagkatad og palija datos sa Brigis palija, utos majang suki, sa tlungkam, nagkatad og palija ganina. Pag magpaniod to, anak to, ugma manghinlo ko, kay na ko may bisita sa Trevers rong Mayo 5, Mayo 5. Nanglan manghinlo. Nawadaan naman ko gana maglaag, mag-vlog, na ba mo? Uy, klase ugma. Online. Ma. Wow, bis na. Kapoy na kadong di kapoy ko sa kagalingan, bawhan, hindi masabot. Ma. Hmm. Uy, klase ugma. Na, wa lagi, bis na. Hindi kasabot ni skulot. Kaya nabulok naman si silpon. Halagi ng martilyo ng imong silpon. Di mo undag silpon. Vlogger ka? Di. Kag mga basura ni dagi pangbutang o kanang kinanaan sa babulgam mo. Unay di ka dito kaupaw. Asa ni mo gipangbutang? Ano mo gibutang? Hindi ipit sa kotyon. Gipit sa kutsus imong kanot. Dira gipon. Buras SpongeBob. Mama. Dako. Uy, inay mong papa nga magpadag kwarta. May mo tawag. Tawag. Dana, ing na oh. Ha? Ing na danas vlog. Pila na kabuan uy pupada. Bisan na magpang ice cream kay na honor. Bisan na magpang vitamin. Bagag na ang mga papa bi. Di rin ka tanob na ng alisya. Di rin kita ni mo timan ang istorya. Tagsarap ko mabuutan, tagsarap ko magiring, tagsarap ko makarodob, mauro na sila. Ito ko kataw-kataw kaya gahaang. Ansa man mo ato kay la Mama Julie mo bakasyon ka? Sure ka? Di ka magilak-hilak. Bantay bitaw ka. Aron ko na Mama Julie, di na magilak-hilak. Bantay bitaw ka. Madyo na magsabot tadaan kay madyo na imong desisyon kay ako'y magdesisyon, maghuhilak ka dito. Tari magsabot ta. Banha pa ning lupus bod, silon. Ha? Ansa man adto ka? Magbakasyon ka? Humagbakasyon adto ka. Kasi mama mo work. Ma. Samtang wa pa ka mag-work pas mama. Kahapit tar bag imong birthday July. Magpa-ice cream ratas mga bata, pohon. No, nga to pas gi-order ni Mami Tere. Ice cream ra. Murag maangay kog mo bagbuhok kay. Jero. Mingawa na kami na namang 5 daris bay. Ay, gano'n ako. Excuse me. Agsipan tag si kabang kay bisag ipalitan ng kadina di gyapon magpakukot kay gusto ko to karsada magpudo ma. Digsan lagi mong mga iroa mo, mga burikat mo di mo magpakukot. Mahal ra bud kadina. Di magpakukot. Kan na ng hugaw. Ilabay po dari manang wapitaw kay tos manang skortis. Mamista siguro po itong tagbilaran. Pistan siguro tagbilaran. Ugma. May wana ugma guys. Dili ang nili aras po. Uy, adlaw. May, June, July. July, birthday Lixi. August, pistag puti. September, birthday Aisa. Ijara 29 na kupuhon guys. Iguwang na. What yung punta tayo like? July to.
Ag sunod guys, mag-reunion mi kanang sunod 2026 ba to gimitingan? Kuan, 16, ika-16 man ko. Buhon po, no kaloy as Ginoo, tagsa mi og litson baboy at mi mag reunion sa puti. Anja amang ipakaon sa tanang sityo puti. Ag kamo ang litson nga ikaambag kada isa. Malipay nag mga katawhan dari puti kay makakaon sila litson. 15 raman ka anak. Ija kay naman ko 16, so 16 kalitson na guys. Bibo na sa puhon-puhon, kaloyan sa Ginoo. Ayo lagi ingana ng babulgambi kay ngilad. Anja kon guys, kanang nay mora na imong vlog guys kay hapon na magluto ko kanihapon dari sidan nilang karida kay ganihan ni palit ra man kog fried chicken karon itlog na pod. Yay! Ija mara na imong vlog guys. Salamat sa inyong pagtan-aw o God bless na tong tanan. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye. Bye, guys.